Ako si Kinit. Kinit-an ako sa kong inahan. Pinangayo ko sa Senyor Santo Niño ni Mama. Ug mao ni nahitabo sa dihang gamay pa ko. Close kaayo mi ni Mama sa dihang gamay pa ko. Touch kaayo si Mama. Kaysa katong bata pa kuno ko, sweet kuno kay kuniya. Pinangga kuno kayo nako siya, ug feel pud kaayo niya. Pero sa dihang ulitaw na kunuhay ko, Sus bro, ako na. Cheesy bitaw. Ngayon, number. Sir Jaga, mga ako yung naglupon. Hi, miss. Pwede kong mga sa mga number? Be. Call me. Bye. Hello, bro. Ay, ayaw. Sugod ato. Sige na miglaag ni Faith. At tumi sa mall. Sa park. Sa rasa pa. Laag-laag lang gud. Lingaw-lingaw ba? Nagsakit ang akong dugha. Uy, inday kay nga naman. Ikaw ra ang hinungdan. Ako ra gyud wanay uban. Makahilaksad kog ahat. Unsa man akong gibuhat. Akong kasing-kasing imong gikawat. Anhi ako diri sa balay. Silang ko dili na ko magtugay. Kay gimingaw na ko nimo gamay. Ayaw na pagdugay-dugay. Pagdali nag-anikay. Ganahan ko kitang duha diri. Oy, tanawa madam. You're so super beautiful na Jude. I like it. Diba? Well, Ah. you know, I'm rich. I can buy the owner of this parlor. I can buy the parlor, of course. You. Madam. And your friends. Oy, madam, talking of No. buy, kanang palit-palit. Ay. Need ko kang ibaligyan ni mo, madam. Nindot ka ni madam. Sa nang gimmick ka. Oy, ang imong richness, unsaon na lang, oh. Real estate. Ako baligya. Oh, well, okay. Sige. Huh? You just go ahead and email me. Sure, ha? Because I really have an appointment. I have to go. Sige. And this is for you. Oy. I appreciate it. And I'll see you next week. Sige, Thank madam. you. Thank you, ha? Okay. Thank you, madam. Ma! Oh! Ngayon ko galaw. Thank you, ma. Doon sa ko skate, ma. Uli, lagi ko before 6. Bye-bye. Love you, ma. Pinangga kayo ko sa akong mama. Apa ni padayon jud gihapon ko sa akong hilig sa mga gimmick, skateboarding, lapi na ng Dota. Ug dinhi ni samot ang akong pagkakadungod. Nganong lami man gyud ang ginadili. Kung punga gani ko mura ko magpati. Ay, kausa na Amo magamit ano ang man skill. wa pud ko kabalong. Basta dako ako ang isi basta makablo. Ingon sila ayaw kay masukot si Lord. Ayaw dugangi mga bad guys diri sa world. Kanang butangan nung iya na sa dautan. Likay ka na permi o pagpinuutan. Kanang tanan ni silot sa ako ang mind. Nitilaw ako para dili ra ko awain. Kanang saragot kada ko sumay. Pero kung available pwede ko sige. Sa ginadili ko naman usahay madalaman sa tanan. Ato aning isumatotal. Iyarani sa ato ang kahangal-hangal. Laming ginadili, basta naadi ko kadili. Muni lami, bisag akong nawang mahiwi. Pero ako ni? Dili. Para ni sa kong iyab. Sorry na mo rin gud. Niya, asa mo na computer? PC 456 and 6 ya. Open hours mo ya. Adto lang kay para tapad may ba. Sige, basta ikaw.
ni siya? Sus! Tubag! Uloy! Ulo, di gawas sila ako, Migo! Huwag ka pistahan! Bay! Si Finn! Nas gawas, bay! Naligsan! Bay! Wala dyan ako damhang na hitabo. Mansari na ba unta na mo, di ay? Wala dyan ako tayo Pasaylo dyan ko. Paminahon mo kay kun pananglit yang iran mo mga panumpaw pasalig ko kun lugaling galit kang mubiya di ko kapugngan walog ning mga luha kay ikaw akong himaya handumon ko matagkaronog unya ikaw lang Oy, Kenneth! Dong! Kadugay ba nimo diha? Oy! Gawas na! Na, malate ka na sab. Kanya heran sige kag Samir, kay late ka na. Kung di magani absent, kung sa makabataa, oy. May makatunan pa ka. Ganina, usab ka diha, nag-imagine na sa kag-Dota? Lagi ma! Mana magugligo, Marit? Kasi man nagligo, mau pagsinggit na ko, minuto pa, manadayon. Ay, sapot-sapot na magod. Smile sa amin. Ay, nanay. Smile sa mga. Samok-samok na na. Kausa lang, smile. Ay, ayaw yun ko, ha? Ikaw pinuangin, para anak, okay? Okay? Sige ba, okay. Okay na tama? Okay. Sige, selfie na lang tayo. Selfie na lang tayo. Sige. Sige. Smile. Pwede na mami ha? Sige, oy, mamahaw na ta. Morning ma. Asa akong bawon ma? Ay, lamisa ay. Kuha. Oy, pamahaw na sa di pagkablakaw, ha? Pamahaw. 50 na ma? Pilam di ay. Pamahaw na. Isa din yung bayhan na eh. Halar dapat. Look, feeler sa ni siya na. Mura na bag siya akong gitagad. Hala, sorry kayo misa ka ng miss ko yung mga tatas. Kasi sakyan nga jeep pa doon upon. Taga-open day ka? I thought you're from Opera. Mura kita man kunin mo dito. Abig na matan na doon sa jeep, yung sakyan pa doon upon, taga-upon na dayon. Di sa katantong pilosopo da. Asan to kung kaibol eh? Ay, napaday kay Kaibol, miss. Sige, muna lang siguro ko. Klaro, ano? Bro, sige bro. Ugma na po bro. Nanay bro. Sige bro. Mami! Oy, diin ka man in town. Murag yung kag iro nga way tag-iya. Pagbuhok sa panagsag muli babakag dili. Unsa? Sige ka lang Dota, ha?
Usa man ko, imo na yung bungol-bungulan ha. Naunsa man ka bataa ka. Pastila nimo oy. Senyor Santo Niño, daghan gyud kaayong salamat sa mga grasya nga imong gihatag nako matag adlaw. Tabangi in taon ko nga mausab ang batasan sa akong anak. Lamdag taon ang iyang hunahuna nga siya magmatarong. Nahadlok ay ko nga dunay daotang mahitabo niya tungod sa iyang mga binuhatan ug sa iyang mga barkada. Mga grasya Mysterious. I think I need to see that weirdo again. Hala, dili ba to ako nag-chat ni mo ha? Ay, padala sa mong tama. Oh, there you are. Dili ka din, eh? Dali na mo ko permi mag-chill pa sa kita ni Gadowas. Oh, do you mind if na kuya ask mo? Sure. Oh, by the way, ang sakit pa nga niya mo, miss? Eloisa, you can call me Eloisa. Kenneth. Kinit kung Bisaya. Awesome. Kinitan? Oh, naro din ni mo? I thought nawa na jud ni. Thank you. By the way, asa ka pa dong? Dito. Wala. Nabayugan din ka. Kaya nung nga namatay ko, wala ko ginimugang tagag importansya. Sige lang kagdota. Tuod ni mo namatay ang akong anak. Namatay sa kapal ko. Wakay batasan! Wakay wow! Wakay batasan! Wakay batasan! Wakay wow! Wakay batasan! Nakaamgo ako sa akong mga kasipanan. Sa akong kaning uyap ug sa akong inahan. Wala jud ko magdahom nga daghan na day kong napasakitan. Nagpasalamat kami o milagroso sa Masking kinit-an ra ko sa akong inahan, magpasalamaton ako kay iya akong gipangga o giamuma sama sa usa ka tinuod nga anak. Tigsimbahan sa day ka dere? Oo, aray man kumusimba kada Friday ug Sunday. So dungan ang tagsimba sa kadkaron na. Ya, tabangi pag mag-usab. Sige ba? Magsugod na ta si mong buhok. Okay. Sige, at tatarid na. Anhi ako diri sa balay, kay gimingaw nako nimo gamay. Ayaw na Hatagan na akong limitasyon o balanse ang tanan. Tagaan og importansya, labi na ang mga hinigugma sa kinabuhi, samtang buhi patan kalibutan na. diri mo pahuway. Nagsakit ang akong dugha, Uy, inday kay nganuman. ikaw ra ang hinungdan. Prayers sa Judea si Eloisa ang makapausab sa akong pananaw sa kinabuhi eh. Siya ang tubag sa akong prayers ug instrumento sa Ginoo sa akong pagpag-o. Man akong gibuhat. Akong kasing-kasing imong gikawal. Anhi ako diri sa balay, Silang ko dili nako magtugay. kay gimingaw nako nimo gamay. Ayaw na pa
Kana. Kana ba?